pa atong palakpakan ng Ginoo. Praise God. Salamat kay nihulog na ang ulan. Pero ang uban wa yung kagawa silang balay. Kay basi gagawin nagdala sila asin. Matunaw ng asin, wa na, di na magamit. Bakit pa sa Biblia, kung mawat ang nagkaparat ang asin, isalibay na lamang kung tunog-tunuban. Pero atong pasalamatan ang Ginoo kay ang Diyos, dili pareho, noriko. Di gani ka kabayad sa imong electric bill, putol. Wakay hayag sa inyong balay. Ganong mingon man ko nga, dili pareho noriko ang Ginoo kay bisag wala ka ni simba, tungod sa unsamang rason nga wa ka simba, sige ra gyud gihapon isupply sa Ginoo ang imong gininhawa. Wala maingon wa man ka kasimba ayaw sa gininhawa. Within 24 hours, kung ang tao dili na mo ginhawa, malata ang kinabuhi. Unang amayan din natong pasalamatan ang Ginoo kay maayong yun ang Diyos. Karon mga kaigsuonan ang atong topic, akong giuluhan o return the eagerness of our faith. Kung siganin po pasabot anak, atong ibalik ang kadasi, ang kahinam sa atong pagtuo. Kay usahay maluya ang atong pagtuo. Tinuod ba na? Tungod siguro kay daghan kang problema nga na-encounter. Or siguro nagbalatian ka. Or siguro naay mga mahal na tos kinabuhi nga gikuha sa Ginoo. Munang usahay maluya ang atong pagtuo. Unya ang ato ang foundation scripture diha sa Hebrews 11 verse 1. Hebrayanon 11. Ingon diri, now faith is the confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Muna'y giingos Ginoo. Ang pagtuo, muna'y paglaom sa mga butang nga wa nato makita apan atong gilauman. Pag-ampo kita sa Ginoo, o Diyos nga labing gamhanan, amo kang pasidunggan tungod kay maayo ka sa among kinabuhi. Lord, continue to anoint our hearts. Give us more wisdom and knowledge so that we can understand your word and apply it daily in our lives. Salamat Ginoo nga samtang kami nagahulat sa imong pagbalik, tugod ni Ginoo nga among kaugalingon masangkap sa mga butang espirituhan. Aron sa imong pagbalik, makauban kami, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang pagtuo maong paglaom sa mga butang nga wa nato makita apan atong gituhuan nga atong madawat. Ngunay pagtuo. Usahay ang pagtuo maluya tungod kay daghang mga rason. Apan nasulat po sa Biblia na moabot ang panahon magkadautan o ang uban maluya sa ilang pag-alagad sa Ginoo, maluya sa pagtuo. Munang kinahanglan gayon
nga atong i-monitor ang atong pagtuo kumusta na kini. Kay ni anatas katapusan panahon. We are living in the last days. Ni anatas katapusan panahon nga diin mubalik ang Ginoo pag-usap. But how to return the eagerness of our faith? Unsaon nato pagbalik sa kasibot o kadasig sa atong pagtuo. Unang-una, make a serious study of God's Word. Maghimo tag seryoso nga magtuon sa pulong sa Dios. Kana bang hatagan din natong insaktong panahon ang pulong sa Ginoo. Kay kung maghisgot ang cellphone, bisan ganing dili importante ang message nga giserve nato ato manggaling tagaang panahon. Unsa pakaha ang pulong sa Dios nga importante kini. Matod pas mga walis sa mga alagad sa Ginoo, the Bible is the food of our spirit. Ang Biblia pagkaon sa atong espiritu. Dili ganit na kapainit anang buntag makatimog gamay maglain na magani ng atong kabuhi. Atong pasuban nakabuhi na po. Unsa pakaha ang atong kinabuhing espiritu pano. So, maghimo ta seryosong pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15, nag-ingon si Pablo na itudlo ang pulong sa Dios. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Itudlo ang pulong sa Ginoo. Aron masayod ang tanang tao sa kamatuoran. Ingon ang Biblia, if you know the truth shall make us free. Kung masayod ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag natong kagawasan. Kamatuoran na mao ang pulong sa Diyos. Kagawasan sa pagsimba sa tinuod na Diyos, kagawasan sa pagbiya sa sala, o kagawasan sa pag-angkon sa mga panalangin gikas Ginoo. We can experience God's moving because our faith will grow through serious study in His Word. Makasinati kita sa lihok sa Dios tungod kay ang imong pagtuo mitubo na pinaagi seryosong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ingon ang ubang magwawali nga ang pagsulay makapaligo nato. Apan ako di ko mutuo ana. Kay daghang mga tao nga nakasinatig dagkong pagsulay nga mabakslay. Apan ang makapaligo nato sa atong pagtuo maugayod ka ng pulong sa Dios. Kung nagluya ang imong pagtuo tungod kay wala kay basa-basang Biblia. Dapat mahalon nato ang pulong sa Ginoo. Pero usahay, mahal pa nato ng cellphone. Kaya bisan ta pagkaon, pag-ring sa imong cellphone, muundang kaghungit kay imong basahon. Bisan maligo ka, pag-ring sa imong cellphone, imog yung basahon. Or imo na yung puniton.
Unang importante baya mga kaigsuonan nga ibalansi ang kinabuhi. Usahay dili balansi. Unang makasinati taglihok sa Dios tungod kay ang atong pagtuo mitubo na pinagi sa seryosong pagtuon sa pulong sa Ginoo. When we stand in God's Word, our life is unmovable, even if we will encounter a lot of problems in life. Kadiyang barugkas pulong sa Dios, ang atong kinabuhi dili matahiwo, bisan pag makahibalat kang daghang problema sa kinabuhi. Nga naman, imong gituhuan, gibarugan ang pulong sa Dios. Amen. Sa kalibutan, daghang pulong madumog. Pulong sa pagbiay-biay, pulong sa panghimaraot, na ako'y pulong sa mga marites o marisol. Pero dapat natong tuhuan kanang pulong sa Dios. Nga naman, kaysa diya mo barugkas pulong sa Ginoo, dili patayo, dili pauga ang imong kinabuhi, bisan pagdaghang problema imong mahibalan sa imong kinabuhi. Amen. Una mga kaigsuonan, nga naman, why? Ganun dili man matayo? Because we fight a good fight of faith. Nakig-away ta sa maayong pakig-away sa pagtuo. And that's the evidence of a growing faith. Mao kanay ebidensya sa nagtubo nga pagtuo. God honors your faith because He answers your prayers through your faith. Amen. Ang Ginoo mupasidumog, murespetar sa atong pagtuo. Tungod kay mutubag siya sa imong pag-ampo, pinaagis imong pagtuo. Amen. Example, katong the bleeding woman for 12 years. Nakabasa ba mo, anak? Katong babae nagtalidogo, sulod sa 12 ka tuig, nahurot na iyang kwarta, nahurot na iyang kaptangan, o pamaligya, tungod kay igasto niya, kay siging kaagas ang dugo sa iyang lawas, nag-bleeding siya, unya, wag naman siya mahimo, nakadungog siya nga si Jesus bulabay sa ilang gapit, o miingon siya siyang kaugalingon, magahikap lamang ko sa laylayan, sa simina sa Ginoo, mamaayo ako. Kanya tuot man, pag-abot ni Ginoong Jesus, iya tayong ihikap ang simina sa Ginoo. Unya, adunay gahom nga migawas sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo o nagdalang kaayuhan sa iyang lawas. Ngayon na ayaw man siya tungod sa iyang pagtuo. O pingon si Jesus, kinsa ang mihikap na ko. Nitubag ang mga tinunas Ginoo nga wala kasabot sa pangutana, kanang mingon man kong wala kasabot sa pangutana sa Ginoo. Mingon sila, Lord, nganong mangutana man ka ng kadaghaman nato dire, naguot man ganita, nagpunsisot man ganita dire. Pero ang buot ipasabot ni Ginoong Hesus, kinsa ang mihikap kaniya na naay pagtuo, kay nakabantay ang Ginoo na naigahom nga migawas kaniya. Sa ato pa mga kaigsuonan, kanang imong pagtuo muna'y makapalihok sa gahom sa Diyos. Amen. Manang kinahanglan nga mutubo ta sa atong pagtuo. Our faith is important to God.
Karang pagtuo nimo importante na sa Dios, because without faith we cannot receive any blessings from the Lord. Kung wala kay pagtuo, wa kay magaw-gaw sa Ginoo, wa kay magawat nga panalangin sa Ginoo. Munang kanang mga Kristohanon nagkalisod kay ang ila pong pagtuo nagkalisod. Ginoo ba ron? Hello? Nagkalisod po ng pagtuo. Lisod pa rin kinabuhi. Lisod po ilang pagtuo kay wala man sila mutubo lingas Ginoo. Munang lisod, kung wala'y pagtuo, di kita kadawat sa panalangin sa Ginoo. Abraham was blessed by God because of his faith. Si Tatay Abraham, ipanalanginan sa Diyos tungod sa iyang pagtuo. Kunya gitawag pa Diyos siya higala sa Diyos, a friend of God. Kunya na nagwalay nga alagad sa Diyos, ngayon, a friend of God is a billionaire. Wow! Nga naman, ganang bilyonaryo mas Abraham tungod sa iyang pagtuo. Amen? Unang, kumusta ba imong pagtuo? Kung nagtubo ang pagtuo o naglambo ang pagtuo sa usa ka Kristohanon, aktibo siyang mga lagad sa Dios. Isang pag naiulan, dili siya mahadlok nga naman, kay wa man siya magdalagalag asin nga matunaw. Ang iyang pagtuo mo'y dala-dala niya sa iyang kasing-kaso. Amen. Amen. Kahit karon, namalagsang na karon, murag anagon, kaya nga naman, nahadlok sa ulan. Ha? Wow. Hallelujah. Number 2. The love of God will move to the people who search and study His Word. Ang gugma sa Diyos mangliho sa mga tao na nagasusi o nagtuon sa pulong sa Diyos. Exodus 15. Atong abrihan ng Exodus chapter 15. Abrihin ninyo inyong Biblia. Kaya naay pagsada din ang versikulo. Sa banda, he said, if you listen carefully to the Lord your God and do what is right in His eyes, if you pay attention to His commands and keep all His decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptian, for I am the Lord who heals you. Ingon ang Ginoo, kung inyong tumanon ng akong mga sugo, o inyong paminawon o tumanon sa maayong pagtuman, tagaan ninyong atensyon, di ko kamo padalhag mga balatian. Kaya nga akong gihatag sa Ehipto. Kaya ako ang Diyos na mag-ayo kaninyo. Nganong nakatuman man ang tao sa sugo sa Diyos, tungod kay iyang gisusi, iyang gitunan, o munang natuman niya. Amen? Nasabda niya ang pulong sa Ginoo. O tungod sa gugmas Ginoo, ng lihok kini sa kinabuhi sa tao, pinaagi sa pagproteksyon nga dili ta makadawat og balatian. Sa ato pa ang maayong panlawas
tungod ni sa gugma sa Dios nga nanglihok sa imong kinabuhi tungod kay imong gituman ang sugo sa Ginoo. Unay labing tinuod mga kaigsoon. The Word of God will guide us and teach us how to live according to His will and purpose. Ang pulong sa Dios magagiya ni sa kinabuhi tao o magtudlo unsaang pagkinabuhi sumala sa iyong kabubuton o katuyuan. Sa ato pa, bodi ay ng mga tao na pariwara ang kinabuhi kay walay nagiyang pulong sa Ginoo. Maingon ang uban, pre, nga man kang nakadunggab man kas imong silingan, nutubak po siya, gingit-ngitan maguning akong huna-huna. Nga nung gingit-ngitan man, kay walay pulong sa Dios nga naggiya o nagtudlo sa kabubutos Ginoo. Sa ato pa masalaag ang kinabuhi sa dili maayong kahimtang kung walay pulong sa Ginoo nga maggiya sa tao. Munang importante gayud ang pulong sa Ginoo. Amen. Palakpaki gani ninyo. Munang importante ng pulong sa Diyos. Without the Bible, a lot of people will go to hell because no one can teach us about God's salvation. Amen? Kasi gani, without the Bible, kung walay Biblia, without the Bible, a lot of people will go to hell because no one can teach us about God's salvation. Amen? Kung walay Biblia, without the Bible, kung walay Biblia, daghang mga tao maato sa impyerno. Kaya wala may mutudlo kanato may tungod sa kaluwasan sa Diyos. Kaya ang nagtudlo sa kaluwasan ang Biblia ragyon. Amen. Ha? Una, kung walay Biblia, taga mga tao na magtusimpyan. Through the Bible, which is the Word of God, we will learn how to worship the real God. Inaagi na ka ng Biblia ang inyong gibitbit. Muna nagtudlo ka na to magsimba sa tinuod na Diyos. Unang ningon ko kanunay nga labi na ko magwali ko sa mga funeral service. Ningon ko na ang 100% nga pangalagad sa Diyos na madawat kayo niya kanang pagpangalagad na nauyon sa Biblia. E pinagis Biblia na maong pulong sa Diyos makakatong kita kung saan na ito pagsimba ang tinuod ng Diyos. Kanang grupo o relihiyon na nagsimba wala mauyon sa Biblia, di na madawat sa Ginoo. Kaya ang Biblia mo na naghatag og instruction kung saan nato pagsimba ang Diyos. Muna ang pulong sa Ginoo nagingon, worship the Lord in spirit and in truth. Simba ang Diyos sa espiritu o kamatuoran. Kung saan ang kamatuoran, kanang Biblia na imong ibasa. Muna'y kamatuoran.
Sa ato pasimbaho nato ang Dios sumala sa gisulti sa Biblia. Kaya kung mugawas sa Biblia ng imong pagpangalagad o pagsimba, layo na sa Biblia, dili kina madawat sa Ginoo. Munang sayang rin ang kasihas pagpangalagad. Nga naman, dili madawat diha sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Aside from the Word of God, there are no other important things in the life of a person. Sa gani, gawas sa pulong sa Diyos, wala na ilang importanteng butang sa kinabuhi sa tao. Mahingon ang uban, ang pinaka-importante Diyos ka na makapatapos kung pa-eskwela sa akong mga anak, makahatag kong maayong mihuras nila, makapalit kong sakyanan, makapalit kong maayong balay, kung ay pinaka-importante. Sortihan ko ikaw, dili na importante, dili na nas kalibutan. Ang pinaka-importante, kanang pulong sa Diyos, kay mo na mugiya kanimo, kung saan mo pa, agdo niya ng langit na iandam sa Diyos. Amen. Kaya ang tinuod na itong panimalay, dili-diri, kung dili sa gingharian sa langit. Temporary o rata diri, maba na rin atong kinabuhi diri. Nga naman, ang pinakataas nga tao nga nabuhi diri sa kalibutan, isulti sa kasaysayan sa Biblia ni abot og pilaman. 969 years. Kinsa man to? Kinsa? Methuselah. Then after the flood, ni 800, ni 500 ang edad. Mubo. O sa atong henerasyon karon, matod pa ni Salmista David, diya sa Psalms chapter 90 verse 10 mo baron, nga ang edad sa tao nga mabuhi diri sa kalibutan 70 to 80 years na lang. Kung mulampas ka ni ana, pabor na si Ginoo. Si Papa ni mo, Brad Bibot, pilay edad? 83, nilampas siya. Pero kutob na siya din, kay ang Ingos Biblia 70 to 80 years na lang mabuhi ang tao. Kung mulampas o kamay, okay na. Pero na ay pasalig sa Ginoo. Sa pasalig? Na ay pasalig ang Diyos o na ay saad ang Ginoo. Sa Psalms 90 verse 16, nagingon dito, saan mis mga katawan sa Ginoo nga nangalagad og Dios, kana bang aktibo nga nangalagad sa Ginoo, niingon siya, I will satisfy you with long life. Ito gani? I will satisfy you with long life. Ingon siya, tagbawog ka mo sa taas na kinabuhi. Sa ato pa ang mga Kristohanon nga aktibong nangalagad sa Dios, taas o kinabuhi. Kay Dios mo'y nagsulti. Dili si pastor. Dios mo'y nagsulti. Munang saad na si Ginoo. Psalms 90 verse 91. Abi masahan kita masayo. Kay 91 masahan na Isus. Amen. Gante. Gift na nimo. Nga nang talagang gift. Nangalagad man ka sa Ginoo. Amen. O sarain nga pagkasulti, sweldo na nimo kay narabaho ka sa Ginoo, pinaagis pagpangalagad sa Ginoo. Employer nimo ang Ginoo. Ikaw mo'y nagtrabaho
pinagis pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kanang trabahanting ligoy dili ma-promote sa trabaho. You know, bro? Kanang absinos sa trabaho, lagmit matangtang. Amen ba? So sa ato pa, kung aktibo kang nangalagad sa Ginoo, i-promote ka. Unang ang promotion, taas na kinabuhi. Amen. Murag-ulak mo na lipay. Amen. Ganahan na nagawin mong mubog kinabuhi. Di mo ganahan makakita sa inyong mga apo. Apostol, sa pa to? Apo, sungkuran, sa pa na ba'y lapalapa ba? Sa pa bahala. Basta kay tagaan ka sa inyong taas na kinabuhi. Ma-enjoy din mo ang panalangin sa Diyos. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Unang, ang pinaka-importante o ang pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Okay? Aside from the Word of God, there are no other important things in the life of a person. In worldly thinking, ng worldly thinking, kalibutanong panghunaman. Studying the Bible is a kind of stupidity. So, na stupidity. Oo. Inuang, kinabuang, or kabuang. Sa kalibutanong huna-huna, kanang magtuon tag Biblia, nakabuang, or binuang para nila. Hindi sila kailangan pa sa Bible. Pero, 33 years na ko sa ministry. Buot pasabot 33 na ko katuig nagwalig Biblia. Pero samtang nagwalig ko niya ng mga tuiga, ang tudlon. Wala ko kakitang tao na nagbasag Biblia na nabuang. Hinoon na tambalan ang ilang kabuang sa kalibutan. Kay daghang mga taong bayidor, nabuang sa bayi, napasagdan ang pamilya, na ayo, na naman ihikap sa Ginoo. May mga sugaron, na nabuang sa sugal, pero sa diyan nakapasa sila sa pulong sa Diyos, ihikap na kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, na bago. Sa ito pa ang Biblia, dili makabuang, makatambal sa kabuang sa tao. Mabago ang pinabuhi sa tao. So, to every person who searches and study the Word of God and apply it daily in their lives, bring himself to the perimeter of God's blessing and protection. Sa matag tao na nagasugsig yun, nagatuon sa pulong sa Ginoo, o i-apply nila ni kada adlaw silang kinabuhi, ilang gidala nilang kaugalingon sa dapit sa panalangin ng protection sa Ginoo. Sa ato pa na, nato ang susi, iyabi, nga maproteksyonan ta o mapanalangin ta sa Ginoo. Ikinabuhi ra ang pulong sa Diyos. Kaya daghan kaayong mga Kristohanong kusog-musog ni Biblia, daghang bersikulo na namemorya nila, pero ang ilang kinabuhi wala mapak. Munang wala na panalangin ang ilang kinabuhi. Munang sa una na ako nakita na dugay-dugay na wak na siya kinikaroon, ang iyang kinabuhi, wak mausap, dugay na siya magsimba, ang sangkot na nawala na lang siya diri. Kaingon ko, kausik sa panahon na akong iwali niya na wak siya mausap. Isayangan ko sa mga tuig sa iyang kinabuhi niya, isayang ko, kay wak mangit siya mausap sa iyang kinabuhi. Unang importante ngayong mga leksyon, ikinabuhi nga to ang pulong sa Diyos. Dili isyo ng nabasa na mo ng tibok Biblia, dagang bersikulo na memorize, may kang musulting bersikulos mga silingan nimo.
Dili na pinaka-isyo. Ang pinaka-isyo, yun sa nimo pagkinabuhi, ang pulong sa Diyos. Ikatulong nga punto, mga kaibigan. Changes in life is the result of applying the Word of God in our personal life. Ang kausapan sa kinabuhi, resulta na sa pag-apply niya sa pulong sa Diyos sa iyong personal na kinabuhi. Sa atong pagmabako ka, nagkinabuhi ka sa pulong sa Diyos. Kung dugay na kang nagsimba, na wakamusap na iyong kinabuhi, wala ni mo kinabuhi ang pulong sa Diyos. Muna'y pinakalintungan ay kayo nga istorya sa kinabuhi. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Sige, basta. All scripture is God's breath and is useful for teaching. Saan na teaching? Tuduhan ka, rebuking, pagdungon ka, correctionan ka, and training in righteousness. Aron mapansay ka sa pagkamataron. So that the servant of God may be thoroughly equipped for every good works. Kung sa gani, ang Biblia, magamit is pagtudlo, pagbadlong, pagkurihir, o pagbansay sa pagkamataron, aron ang nag-alagad sa Ginoo, ang alagad sa Diyos, masangkap sa pagbuhat o maayon. Amen. Tatapa kung naay tao mamingon, na maayo ba yan imo? Pagsada kung imong gawin, tatapa imong i-apply ang pulong sa Diyos. Amen. So ang kabakuhan sa kinabuhi, resulta na sa imong pag-apply sa pulong sa Diyos. A lot of people will change because they are touched by the Holy Spirit through the Word of God. Daghang mga tao na nabago, na usap. Nga naman, tungod kay gitandog sila sa Espiritu Santo, pinaagi sa pulong sa Diyos. Nabago sila, pinaagi sa pulong sa Diyos. Even the hardened heart will soften through the power of the Holy Spirit. Through the power of the Word of God. Bisan pa, ang gahit kasing-kasing. Even the hardened heart. Amen? Kasi ng hardened heart, gahit na kasing-kasing. Tinabayan po yung mga gahit kasing-kasing. Wapa sila't nawong, pagsadang mo pakyong, pagsada ng ilang kilay sa itingosahan ng ilang ikuntihan, pagsada kayo pinagahi o kasing-kasing. Bisan pa ang gahing kasing-kasing, muhumok din, pinagi sa pulong sa Diyos. Through the power of the Word of God. Amen? Unang ayaw mo, kaguol, kanang membro sa inyong panibalay, nawa pa mga lagad sa Ginoo, makadungog sila sa pulong sa Diyos, bisang kahit na ilang kasing-kasing, muhumok rin nila, musurrender nila sila sa Ginoo. The world that we live now was created by God through declaring His powerful word. Ang kalibutan na kita diin nagpuyo, mo is Ginoo pinaagiras pagdeklarar, pagsulti sa pulong sa Diyos. Amen. Sa universe, daghang mga galaxy. Amen ba? Nakahinumdum sa inyong science elementary. Kunya ang planet Earth na belong siya sa Milky Way galaxy. Pero tayo ang galaxy. Dako kayo ni galaxy.
Ano man kaya ang mga planeta isulubro sa galaksiya. Nga, isulti na sa Ginoo. Gabanan ang pulong sa Diyos. Unang kung makadungog ang tao sa pulong sa Ginoo, mutagos na siya kasing-kasing, mapag-ugyo. Kunya ang pulong sa Diyos nagdeklara. The Word of God declared to us that His plan is to bless your life. Amen? Okay? Ang pulong sa Diyos nagdeklara, nagsurti. Nga kayang plano, maurag yun ang pagpanalangin ka na. Asa mo na mabasa? Jeremiah 29:11. Natanawa ha? For I know the plans I have for you. Sa yung kasultihan na, Ginoo. Declares the Lord. No? Declares the Lord. I-declares, ginuginis pastor. Ha? Declares the Lord. Plans to prosper you. So ganun, plano sa pagpauswag mo and not to harm you. Dili nga, sa mga harm. Dili ka masakitan. Maalao. Sa ito pa di ka bumutos, Ginoo lang magkasakit ka, masakitan ka, mapukul ka, makiupos ka din na. Will sa Diyos. Sa? Not to harm you. Plans to give you hope and future. So, plano sa pagkatagi ng paglaong o ugma. Sa itong pa, di gustos, Ginoo, nga magsige na kagsulat, ginamot. Ha? Ito mabuha na? Ha? Nabiling kabubutos, Ginoo, nga magsige na kagsulat, ginamot. Ha? Pakanon, bukag maayo. Pauswagon ang imong ugma. Dili na kayo magbalay kung pinabuhilag sa ako. Pauswagon di kas Ginoo. Ang Diyos pinagdeklara ang katuos ko. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Isa ka sabihan. Ginoo. Kay Ginoo man tuhuin na. The Bible teaches us what the Word of God declares. It will come to us. Kung sa i-declare sa Ginoo siyang pulong, magkita mo ng nimo. That's why receive it with faith. The wala na uban sa pagtuo. Hindi ka mo tuo. Amen. Amen. Okay, kamu to, pamilin yung kang pumili. Usahay na yung mga prinsipyos, mga ikanan, iskwila doon, ulahan, makahuman kang iskwila, maayo ang imong trabaho. Tinukod na. Pero may mga grade 4 na nahimong milyonaryo. Kung so, ano na to? Kaya nangalagad sila Ginoo, i-bless sila. Pero sa Piliton, grade 3 na itaon siya. Pero kabalo mo, 5 kabok lombi. Isa ng lombi. As na birkada. Na ay kampo, na ay mga kuprasan. Nga nung i-bless man sila sa Ginoo. Pero na ako'y mga tao na nangalagad sa Ginoo, ipanalanginan sila sa Ginoo. Unya, nihonong pagpangalagad sa Ginoo, ibalik sila at purkoy. Nga naman, wala nila tahura ang panalangin sa Diyos. Pinagi sa paggunong sa ilang pagpanalangin. Daghang mga pobre, ipauswag sa Ginoo, ipalambot sa Ginoo. Nga naman, kay saad sa Diyos nga pauswag. Amen, amen. Ang pulong sa Diyos, dili masayo. Ang Ginoo, dili bakapon. He is not a man that he should lie, but He is a very faithful God. Faithful siya na nagsaan ni Sister Marjeline, pagkakatalan ng Diyos na nagsaan niya ni mo. Unang pahumanong dito sa Ginoo sa imong balay. Pauswag ka. Basta kayo magtuo ka.
magampog ta, manindog ta mga igsoon. Ginoong Diyos, salamat sa imong pagkamaayo sa kinabuhi sa mga anak nimo nga nisimba karon. Lord, continue to bless their life. You said in your word that whatsoever we bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever we lose on earth shall be loosed in heaven. Lord, as your servant, I declare blessing over their lives right now. Blessing upon blessing. I declare prosperity over their lives. I declare victory over their lives. I declare provision, protection, and satisfaction in their life. Allow them, Lord God, to experience the open heaven. Diya sa ilang mga kinabuhi. Sa negosyo, sa pamilya, sa trabaho, sa pag-eskwela. Allow them, Lord God, to experience the open heaven. Salamat, Ginoo, na magatubo ang ilang pagtuo, ulambo ang ilang pagtuo, imong panalanginan ang ilang pagtuo, kung ikaw magbuhat milagro sa ilang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, kami nag-aampo. Amen. Sa bakan na